Wahing adlaw sa ting-init, usa sa mga gidayo aron mag-chill mao ang Tingkawub River sa Sevilla sa Bohol. Medyo layo kini gikan sa poblasyon, apan mawala ra ang imong kakapoy kung makaabot ka na sa Barangay Kalinginan Norte diin makit-an ang suba. Walay bayad ang pagkaligo dinhi hangtod sa imong gusto. Adunay mabaw nga bahin ang suba alang sa mga bata ug aduna say parte nga pwede kang moambak sa tubig. Apan ang thrill dinhi mao ang pagkaligo mismo sa bahin nga kusog ang tagak sa tubig nga mura kag anaa sa usa ka natural jacuzzi. Masahion niini ang kapoy nimong lawas. Gumikan sa kusog nga aga sa tubig, dili pwede dinhing dapita ang mga bata. Adunay salbabida for rent aron imong ma-enjoy ang paglangoy ug alang ni atong gustong mag-water rafting. Sa may adunay dalang bound, adunay mga cottage nga kaabangan ug aduna say tindahan sa mga gustong mopalit og mga pagkaon.